Maong daghan pang mga adlaw, mga tuigan, mga siyang kinabuhi. Salamat kayo ng taknas ka doon na dahil sa itong lakon. Lugang mga pagkampo, bisantas ka na po yung Rosville na sa iyahang sumaran siya na tauhan ron. 48 na din niya ron tiga. Tayo. So, walay kausaban na isoon. Tanong na kayo siya. Kaya siyang kinabuhi, kanunay yung nagatiman ang Ginoo niya siyang kinabuhi labi na siyang pamilya. Isang pas mga sahay, mabot ang mga balakian, mga kapalagman sa kinabuhian, ang Diyos nagaluwas siya sa siyang kinabuhi. O, dugang mga pag-ampo na siyang kinabuhi nga gamit mo siya sa Ginoo. So, nagkanila yung mapuluhaton, naging siya ay gasa, isang paspag, sultis pulong sa Ginoo. So, mga pag-ampo niya siyang kinabuhi nga mapadayon ang iyang mga bulaton. Istas ralito na niya pa siya sa kinabuhi. Ayun ang mga istuhano. Isang pa siyang pamilya, Sat, tanong na sa kinabuhi na sinod niya kung sa pangalaga na Ginoo. Ang Diyos magkasupply sa kanang mga pagkinahanglan. Sabi na sa mga bahin, ang Diyos nagkasupply ng kanang pinagkay. So, matinudaanan gila sa pangalaga sa Ginoo, ang Diyos magkatubag rin sa tanang mga pangambong mga pagkinahanglan. Kaya wak magkita pasagis Ginoo. Muna iingon nga yatiman man gani ang mga langgam nga walang bawol. So kitang mga anak sa Ginoo. Isang moabot man ang mga crisis mga igsoon pero kining birthday mga igsoon magpadayon gina. Tungod kay ang Dios wa man magpasagad sa iyong mga katawhan. So siya ay nagatagbo sa tanong kinahanglan muna iingon sa ato ang magwawaliron nga kanang magpuan ka, magsaad ka, ay mong baboy nga muhang ihawon kasi mong pag-birthday. So, mangusog og tubo maigsoon. Muna nga, mulay, kuhaan dyan sa Ginoo nga itagbo gid ang tanang mga pagkinanglan. Muna nga, amatis ang kinabuhi nga akin na yung maong daghan pang mga adlaw, mga tuigan, mga siyang kinabuhi. Kinantanan mag-ubay kita maigsoon tuod kay mga anak ng tas Ginoo nga taptan tas Ginoo nga tagabuhat na gyud siyang kabubuton. God, salamat kayo. Happy birthday dong. Salamat.